So guys, here we go. Ano sa libre sa kasal. Andamandam na sila. Sakit akong mata. Bukod sa itong mga eksoon, magmalipayo na diya sa Kamilyo. Usa, atong sundan na itong programa ni Ningkutag ang mga eksoon, pinagi si pag-awit na ito diya sa itong alawiton numero 131. Kung unsay gihusa sa Diyos. Lihog, magtindog na, tag-aw ito na ito andun sa pamugas sa pagkampo. Andun ang tanaw ng monitor. Ang tanan ka na aron din muna sila mga saksi sa itong mga kaigsoon karoon nga natin sa tubakan, si Brother Jenrick Nakuikas, si Sister Jonami Aranton. Bibiyat na sila sa ilang pagkatagsaan. Bisulod na sila karoon diha sa Kamilyo. Kung nakabarog sila na dunggan o dinungtad sa anon, usa na pagkahagit ang pagbarog, ingong dungganon diha sa Kamilyo. Kining panagbiayon, mao ni siya tagana ni Jehova alang sa maluntarong kayuhan kalipay sa inyong tanong mga anak. Balik ka sa panahon malihadan, di ba? Sadyang kilala ninyo ka, ang katuyuan ni Jehova nga mapulog ni. O ang panagtihayon mo ni ang paagi ni Jehova sa pagtuman sa iyang mga katuyuan. Mapuno ang yuta o gaman. Diya sa Genesis Kapitulo 2 sa iyang versikulo 21. Genesis Kapitulo 2 sa iyang versikulo 21-22. Sa versikulo 21, nagkanayon, kusa kay mahinanok ni Jehova nga Diyos ang tao, kung saan siya natulog, yan ikuhaan siya kusa ka gusok, dahil itakot ang unod sa dapat pinigikuha. Kung ang gusok na ikuha ni Jehova nga Diyos, ikan sa lalaki, iyon niyang babae. Dahil iya si kinigidala sa lalaki. Kung katong pulong na iya kinigidala sa lalaki, nagpasalot nga mo'y paagi sa pagkasal nila. Iusap sa Diyos ang unang magbiayon. Sanglit si Jehova na Diyos, ang Diyos sa hukma, ang malipayong Diyos, ang tungganong kami niyon, magpanaag nini ng mga hiyas. Magpakita sa hukma o kalipay.
usapan man ipag-imo karon. Ato na ibalo man ta nga ang kaminyoon hagit po siya. Kaya sa pagkakaroon, ulit nung dumayo sa ito ang article sa pagkos-rentory, tungod sa realidad nga ang kaminyoon, pili ulang po sa antod matigulang, kung sa ihimo, iusap ang palumpa. Imbis nga magpabilin hangtod asamtang buhi pa, ingon, magpabilin samtang magigugma ay mata. Kung sa itudloan na, bayan sa kaminyoon, ang itudloan na, walay forever. So, challenge para sa musulod sa kaminyoon nga musulod sa ito tungganon na kaminyoon nga nagpaila nga doon na hindi forever kung sundon ang itudlo ni Jehovah. Karoon siya magmalungkaron ang Kristohanong kaminyoon doon ay mga tikang himuon. Ang himuon sa magdayon, sa Manituha, unahon yun si Jehovah nga Diyos. Diha sa inyong kinabuhi, kung sundon ang iyang mga tambak. Manigislutan sa Mateo, Kapitulo 22, versikulo 36, hangtod sa 40. Kaya sa kaminyoon, yung namatignan, kasagaran ni Paibalo, sumala sa Ecclesiastes, ang kaminyoon sa magduha kapapupon ng isip. So, ang duha kapapupon mo nang magtiayon. Nag-iusa, kaya sa gugma o kalipay, niya magtinabangay. Apan, ang gugma alam sa Diyos, makapalit po sa kaminyoon. Muna ikatulong ang papupon. Yapil yun si Jehovah nga Diyos. O niya makasalig na ang tambag ni Jehovah nga Diyos mo'y hingpit. Kaya siya may nagdalang sa tao. Siya'y nagmugna sa kaminyoon. Manang naibalo siya sa atong pisikal, naibalo siya sa atong emosyonal ng pagkaumol. Kaya sa bisan kinsa nag-uulong mo ng mga ayot ng tambag, naalihan ang iyong mga Diyos. Kung sa iyo moon, aron nga mas ulampos, ulungtan ang kaminyoon, uban ang umaw kalibay, ang ipasiyuga, unti-una, unahon si Jehovah, dayon magtuyog na magtuon sa Biblia. Tuyog na magampo, tuyog na magsimba ang Jehovah na Diyos. Ganang tulo, kapahagi, ngunit utapang nga among duha, mas masuod nga ito ang Jehovah. Inyo na ba nag-isugdan? Parehong sila. Practice na rin sila. So karon, muna na siya practice, no? Kumana ni ron, kumana na siya. Muna yun nga, ibuo na ganda nga regular. Pero naibalutan nga, sama o na nagsakay yung bangka diya sa dagat, hindi ka tunay ginaw. Naibalot. So, nagkinahanglan ng good na pagsabi sa mga giya o tamba ikan kanilo. Pero ito bislutan ang bahin sa bala. Yun na may tambak si Jehovah ng Diyos. Kaya sa unang Korinto, naikahikayan sa Jehovah bahin sa pamilya. Unang Korinto, Kapitulo 11, sa iyang versikulo 3. Ang versikulo 3 na lingon, apan gusto na kong mahibalo mo ang ulo sa matag lalaki, mao ang Kristo. Sa baylo, ang ulo sa babae, mao ang lalaki. Sa baylo, ang ulo sa Kristo, mao ang Diyos. So, sa kaykaya sa pamilya, ang itudlo sa Diyos na may ulo sa pamilya, mao ang lalaki. May mo siyang may lumaong ulo na magkatiman, tumagmamuna sa iyang pamilya. Kung sa ingong ulo sa pamilya, kung gamit may mahukom ang pinasukat sa Biblia. Nga manguna sa may lumaon o malulutong pangin. Nagkinanglan ko nagkaisog. Na samtang mayo ang dagan, pagdalit naman yung maluluton, may gumaon.
Pero kung doon ay balon, ko bang ang mga problema ang tungha, mas pa ang mga bot sa mga iyang kitagana dito. Lakit nga ipakita yung may gumawang ulo, kinipagtagana sa panginahanglan sa material, spiritual, emosyonal, o kalinawan sa pamilya. Kining material, spiritual, emosyonal, ni tagana, ay yung kalimtining kalingawan. Ay kalimtin na siya. Pero sa'yo makita man nato sa'yo sa tiyang nagtrato pa, doon na may mga panahon nga magsulusubol, o di ba ka, layo pa ng inyong relasyon, kasi karoon na yung mga katawag, istoryahanay, pero sa yung prominyo na, usahay, mawala na siya na manag-istorya, magalingaw, sa inyong tuwan. Labaw sa tanan, ang ulo sa pamilya, muli magmuna sa pagsimba. Magmuna sa pagsimba. Mas pamusgan ni muli, ingong lalaki. Ano man, kay sumalat sa nahitabo karon, sa tibok kalibutan, daghan mga bana ang wala muli mo anak. Kung sa may lang gihimo, inirang material, emosyonal o kalingawan. So, sa spiritual, naging mamunay yun sa pagsimba, ang bana. Hinumdano ni siya, aron na yung timbang ang ginabuhi sa Kristohanong pamilya. Karon kay ang lalaki na yung tuto ni Jehova, yung ulos pamilya, wala po ni maghimo sa lalaki na mahimong makarit-hariton. Ang usa ka Kristohanong pulo, dili makarit-hariton. Karon may sabot na, gusto may buhaton. Una-una ang mga panigilan ipakita ni Jesu Cristo. Kung yun sa Jesus pag dumala, ang obligasyon. Diya sa Efeso, Kapitulo 5. Na yung mga masundog din eh, no? Efeso, Kapitulo 5, sa versikulo 25. Atong ipabasa na ni Chandra. Mga bana, padayong higugmaan ninyong mga asawa, sama na ang Kristo na higugmas mong relasyon kung naghatag sa iyong kagalingon arang niini. Okay. So, nadia ipakita ng paliginan dahil sama sa Kristo. Kaya sa versikulo 28 o 29, kalibog pa tayo, basa. Sa samang paagi ang higumaon sa mga bana ilang mga asawa, sama sa ilang kaugalingong lawas. Siya nga nahigumas sa iyang asawa, nahigumas sa iyang kaugalingon. Kaya wala ba'y tao na nagtungod sa iyang lawas. Apan nagpakaon o nagpangga ini, sama sa ginahimo sa Kristo sa kongregasyon. Salamat sa pagbasa. So, ipakita din na sa teksto nga ang panigingnan ng himo ni Jesus at hindi pa sa sayuta, maayong sundugon sa bana. Ang sa may masundog ato, una, kinabutong itugyan ni Jesus ang iyang kinabuhi alang sa kongregasyon o sa iyang pangasawunon, 144,000. Ang himo po ni Jesus, iuna ang pinahanglan sa uban, dili ang iyang. Ang relatibong pagpasakop o isugo sa Diyos alang sa kaayuhan sa tao. Doon ang yung mangulo. Kaya kung wala yung mangulo, peligro, may mga samo. So dihat sa panagtiayon, doon ay ulo. O niya ang bana. So ang pagpasakop, yung damat kaayo. Kaya mamuna ang ginasya. Ang himuon sa asawa, ang ipinumdum din na sa versikulo 33. Kali po ba sa Sister Francis? Hinoon, kinahanglang higugmaon sa matag usa ang iyang asawa sama sa iyang kaugalingon. Sa laing bahin, ang asawa angay nadunay dakong patahod sa iyang bana. Okay, salamat. Sa versikulo 33, ang unang ipainungduman din ang bana.
kinahanglan gigugmaon sa matag usa ang iyang asawa sama sa iyang kaugalingon. Isubli. Paglabay sa mga adlaw, kada ang gugma, padayon gihapon. Samantala, magtubo gina siya ng gugma. Ang sunod, ipayuntuman ng asawa. Ang asawa ang nga dunay dakong pagtahod sa iyang bana. Dakong pagtahod. Importante ni siya ng gugma, no? Kaya usahay mo, kung sa diyang masuod na gayo mo, mura lang kasi kasi patigo ni mo magbuwag manghod. Diba? Magbuwag manghod. Kung inalak na lang ba, kung nakalimot ka, may imulay ng paan na, ulo. Ulo na siya. Sa may kaya ni Grupa. Una kung banglitan, doon na kayo hihimo ng aksyon. Siguro paminal may mong mura o mura na lang kauban sa balay, mura. Sana kung si Kristo pa na minani ka na doon. Maingon ko sa kang dyan, kung si Kristo pa na kung kauban, inahin ka na doon ikaw kata. Kay itundok man nga, ang sundugon nila ay Kristo. Kristo. May sundugon. Kining ipinumdum dali, dakong pagtakot. Ang dakong pagtakot. Kaniyan to, halawong pagtakot. Kung saan nila pagkimo sa usa ka asawa, nahimo niya ni pinagi sa pag-oopera kaniya. Pag-oopera. Dili kay makipag-kompetensya. Sa inanaman mo kay may mga ideya mo. Bata, may ideya sa ulit ideya na siya yung mga plano. Kung asay uyunan, pwede mo oopera. May plano ng asawa, yung plano sa bana mo hinuon, mukupira ang asawa. Isa kayo muna kung palitan ako kay plano. Ginawa mo mas mayo kung plano kaysa iya, ang iya ang hindi mo. Pero, dahil mong ibate, kung iba ka ha, inom nga, inom bitaw ka na ako. Ang awa na ro. Kung inang lang ang kahintang, sa kana na siya dakong pagtahod. Ang importante din nga punto na muko-operar. Kung sa'yo na desisyonan, palayuhan, dili maki-kompetensya. Ang akong may numduman ang usahay ka ng ilustrasyon na kung nag-drive, duhay mugunit sa Manwila, di ginagawa po. Kung doha ko mo dala sa timon sa barko, malulod sa barko. Manay duman. Kaya muko-operar, dili makipagpetensya. Masayot mangyot ang bana, kaya dili man naghihigpit. Kung sa kapagi nga ipakita ang dakong pagtakot, mao nga dili siya tamayo. Kung dili, konsidera. I-konsidera. Maingon nga, kung asawa gusto siya i-konsidera sa bana, ang bana gusto ko konsidera sa asawa. Ang Kristohanong asawa, itawag na rin katimbang o nauban na makikitang bayayong sa iyang bana. Kung kanunay ka na katimbang, nauban, kung timbang, pareho mong support sa timbang, kung ikaw na nagkasinagka na yung luha. Ang kubanay, makikita bayayong. Pero patatanan mo na matubang ko niya sa umaabot, kamong dohagay magsabot-sabot sa pagkatiman, kaya kamo ang managkubanay. Kunya, kung himuon sa usa ka asawa, liyong sa imong kauban, katimbang, makaamot ni sa paghimo sa panimalay nga kahimukanan o malipaya. Kung sa may himuon, kung balitan mo na yung mga desisyon, asawa, kung konsulta sa bana. Di kaya itong mo ni iba. Diba sa diyang i-question siya ni Satanas, pwede magtubing siya. Dahil sa mutata sa pusa kong bana. Kasi yung isulti, dito sa ikubag.
Kini pagkonsulta sa bana, inungdanon ni siya, kaya makatabang ni sa pagpalampos. Mupunay pagpakita ang katong takot. Labi na yun siguro, tunay mga kada ng mga utang-utang ginawa ang kaon, labi na mga utang. May pawang bana, isingin na. Kaya nila siya, labi na kung magiging mga desisyon, pinanagabahin, mangonsulta rin sa bana. Kung buhato na, ang bana, mas mahigugma sa iyang asawa. Sa personal timon, aron na itong unang post niya sa kaniliwan. Ang gugma nga inyong natutunan, padayon na ugmaron. Kaya nga gugma. Sa ito pa, murag tanong ba? Nagtungan mo bugas na na. Kaya iturok na, kailangan naman mong luha din ron. Kung natapin mo na kung saan pagpalambo. Kung ang mata kung saan magsulod sa gugma, muna siya ginag proteksyon, ipakasama man nag-biste. Ipon sa panagiusa sa pamilya. Ang biste, muna makapasabot sa kataog. Jadi kita nato rin rin, mga libro sa mga biste. Musamot katahong, sa nagsulog, tingnan nato, kung ang gugma, lambok na sa inyong luha, dugang na magdayan-dayan sa inyong karinyo. Kaya ka na may kahibulungan, tagana ni Jehovah. Usap sa himuon, aron mo lang ang buso ng nasuma. Ang himuon na ngita yung mga paagi, kaya kapakita sa imong kapikas, matag adlaw ang mga gugma. Siguro, ibatik na yun na, ang sa inyo ibatik, kung hindi pang katawag. Hindi maka-text, buhay ko na. Diba, talayan mo? Kita yung tigay yun na mag-ekstoryahan. Ang paggalin, huwag panahon, tagadlaw, istorya. Pero sa'yo, kung magdayo na doon, kung sa'yo ekstoryahan, ang mga problema na walang doon, ang bugas, kada adlaw. Hindi maurot. Kung istorkot pa rin sa inyong pagkitumay. Ikamot nga istorya na yung duha, dayon magpatalim mo. Ang isang sulti, linaw, ang isang sulti, magilaw ko. Di kayo nang ningon nga, ay, paano ba na, hindi mo, mayroon pa na sukod. Diba? Kasi makita din ang mo, kanang pulong kay love you, talagsan ng gawas. Pero sa nagtrato pa, halos ganun na yung pusot-pusot. Pero kung magkatunay na, magkawala na. Kasi nung wala na ma-inumdubi, kaya na yung mga ipon ng tubang. Ang i-inumdub din mag-istorya na yun, ayun galintin ang mga pulungan. Ugmara na mas mulalong pa ang gugma sa inyong kaninyo. Yan, batasan na, yung batasan yung pagpakita kayo, bisan sa may butak. Sama-sama, lumong mga pulong, kung expression sa pagmahal. Kasi may tinawgalay ka nila. Wala pa? Mas nindot ning na ay tinawgalay. Mas buhay yung tuwanan. Kaya nilhanin mo na away mo lupa. Kaya kung wala mo mag-away, gawas na, palitan ng inyong sining dilo na mahal. May loves tayo, may loves. Pero kung tawag na gani kasngalan, tayo problema na. Kaya may ngalan na. Ang ka na mga pulong gagmayon na dyan, for expression na sa pagmahal. So kung hatagan din kung namatag-usap sa inyong duha na mapakita ninyo ang ikilugma, alaw mo na siya, may mo silang batasan, kaya pinahagyan na, mas mulikon inyong kaminyo. Yung magkasiguro ta, kaya ang ingon niya sa unang Korinto 13, unang Korinto kapitulo 13, versikulo 8, nag-ingon niya rin,
ang gugma dili gyud mulubat. Ang gugma dili gyud mulubat. Ang ipahinungtod diya, kawiri yun si Jehova. Hindi ka mong duha, sana mo ka, duha mo ka pakukon, plus kang Jehova, siguro yun na, nang pabukti kita diya sulod sa inyong gaminyon. Mulikon, inyong gaminyon, labinan ko, ang inyong gugma, muturok, kung may mong mamunuan yun, kung munuan, may mga sana, masisunod sa sana, may bunga. Bunga na bunga. Kasi lugan, ulang-ulang. Kung marunod na siya, ako ang inyong gugma. Hindi ng mga paidumdum, ngunit utabang mapanguktan pa tayo ang dunggan ng Panginoon at ubangan kay Jehova. Kung manikamot at pagbarukan at labi na kamo kay isa tanas o nanikamot po niya, mabungkat ang Panginoon. Kung magpabilin mo sa Panginoon, na ikumay sa pusa, ang kanyang Jehova, hindi ba matutan nga pagkakon sa tanas. Pagkabata mo bertay. Ito nang tawag ko na atong visiting para makumpanan ni. Pagkabata si Brother Sabrina Pigas, ang mga nakampan sila sa karinyo. Cedric, may nabati ninyo ang pulong ni Brother Vital Torres. Salamat kayo, Brother Vital Torres, sa ikot ninyo mga pahinagdog. Isang kaming dugay ng ninyo, ibati po ni nga murag matutog ni Kinasaro, may pahinagdogan ni sa among mga assignment, yung bana o kasawa. So, kalipay kayo na ito nga, taganaan ka na yung upang Diyos niya nga mga kaya. Kato mo yung mga pahinumdum o mga instruction na yung upang Diyos, aron nga ang kaminyoon mapahimuslan sa gusto, sumala sa gusto na yung upang Diyos. Nga ang tinig mong kahikayan, tagalan niya, aron nga ang iyang yutan o alagad huwag malipayon. So, mo po ni hatag o advance idea sa daghan ato mga bata ng karon nga niya ini. Makita ninyo kung sa ka malipayon ta karon pan sa ato mga igsuon gikan sa lain-laing dapit, mga kaparentihan gikan sa lagyo mga dapit nga dinhi aron moduyog sa kalipay nila ni Maymay o ni Janrick. So kamo pong mga batanon, kung sundon ninyo ang instruction na yung Hubang Diyos na magminyo diha lamang sa Ginoo, makatagamtam po mo o kalipay nasama sa gitagamtam na ito karon. Pero kung lapason ninyo na, suluhan ninyo. Tinood niya. So, ato karon nga paminawon ang mga panumpa nila ni John Rick ni Maymay. Kini si John Rick, istoryahan sa magamay. Amo ning gi-update nga puyo sa amo sa among kongregasyon kay ako may elder ito. Ministerial pa siya niyato hangtod na himo siyang elder. Pero ang akong nakita ani ni John Rick, dili gini siya tigtabi o unsay mga bisan importante yung balita sa ilang pamilya, dili na siya tig-share kung sa ang mga pansaya life yaharin na ba? Munang karon, maminaw gito sa iyang panumpa. Kaya wala man siya musulti na mo nga, nagkauyab na dahil sila ni Maymay. Karon, buti ko gili yun nga, mabaki na ko ang iyang panumpa. Malihog sa pagbarog, no? Sa Rick, Maymay. Pansap sa mga witnesses. Sa side ni John Rick, niya si Brother Elroy Maros, pansap siya Pigas, sa Pigas Kabangin, sa si Sister Aden Tutalroy. Okay. Ano kanan ko kang John Rick, siya may muna na ako tanong. Ikaw ba, John Rick, nagwekas
sa tubangan ni Hubang nga Diyos, umini ang mga saksi. Magadawat kang Junamay Aranton, ingong pinakaslang asawa, aron gigugmaon o mahalon, subay sa balawod sa Diyos, nga gilapit sa balaang kasulatan, alang sa Kristohanong mga bana, samtang kamong duha buhi. Oo. Okay? Si Maymay na sa itong pangtanong. Ikaw ba doon na may Aranton? Atubangan ni Jehovah nga Diyos kung diini nga mga saksi, magdawat kang John Rick at Wekas, ingong pinakaslang bana, aron higugmaon o mahalon, subay sa balawod sa Diyos, nagilapit sa balaang kasalatan, alang sa Kristohanong mga asawa, samtang kamong duha buhi. Oo. Okay. Salamat. Lain pangutana, kinsa may naghatag kang Junamay Aranton aron mahimong maminyo kang John Rick na Puikas balihog sa pagbaro. Okay, salamat. Okay, karon atong dugang palipunon ang panumpa ni John Rick. May kanina, may tubag man na siya buo. Karon papanumpaon din nato siya. Okay. Sundan nga may sulti. Ako, Si John Rick na Puikas, magadawat kanimo, nagdawat kanimo doon na may Aranton, ingong akong pinakaslang asawa, yung akong pinakaslang asawa, aron higugmaon o mahalon, aron hugmaon o mahalon, subay sa balawod sa Dios, subay sa balaod sa Diyos, nagilatid sa balaang kasulatan, nagilatid sa balaang kasulatan, alang sa Kristohanong mga bana, alang sa Kristohanong mga bana, samtang kitang duha buhi, samtang kitang duha buhi, dinhi sa yuta, dinhi sa yuta, sumala sa kahikayan sa Dios, sumala sa kahikayan sa Diyos, sa kaminyoon. sa kaminyoon. Okay. Si may nasa batong sundon. Ako si Ako si Junamay Aranton. nagadawat kanimo, Nagdawat kanimo John Rick na Puikas. ingong akong pinakaslang bana, Yung akong pinakaslang bana, aron higugmaon o mahalon, aron higugmaon ug mahalon, subay sa balaod sa Dios, subay sa balaod sa Dios, nagilatid sa balaang kasulatan, nagilapit sa balaang kasulatan, alang sa Kristohanong mga asawa. alang sa Kristohanong mga asawa. Salamat sa atong nabati no na so gawa sa pagpanumpa, hindi panumpa mawa ka man o istorya lang ato ni papirmahon sila. Okay.
Okay. Salamat kayo. So, atong kita, nabati natin ang panumpa o kita nato ang ilang mga lagda ini, mga firma nila alam sa ilang mga panahan. O gusto na ko nga ipahinomdom ninyo John Ray, may kining ingon ni Ginunsos sa Matthew 19, 5 o 6. Ang masama, tungod nini ang lalaki mobiya sa iyang amahan o ginahan o muipon sa iyang asawa o silang duha mahimong usaka. Sunod, sa ato pa, dili na sila duha kundi usa unod. Busa unsay giusa sa Dios, dili angay bulagon sa tao. So, karon kay humana mo naka-perma, nakapanumpa, naka-perma. So, muna'y giingon nga no return, no expense. Muna kami nyo. So, humana to sila na kita nga ni perma o nanumpa si John Rick Napuecas o si Junior May Aranton nanumpa atubangan kanyang Jehova na Diyos o nining mga saksi. Nadawaton ang usag-usa diya sa kabinyoon. Ako ay yung koordinadong ministro o pinagi sa autoridad na gihatag kanako sa balaang kasulatan o sa Republika sa Pilipinas, pinagi sa Departamento sa Philippine Statistics Authority. Ako nagbaton ining Certificate of Registration of Authority to Solemnize Marriage. Pinagi nini, ako adunay otoridad nga magpahayag kanila duha imong bana o asawa. Baliw pagbarog usap sa Atis Burgos. Alas sa
Yung sa pagkatuwang sa church. Ano tayo po, ipailayin natin ninyo si Brother John Ray Napuecas o Jonami Napuecas. Balik dulu. Daghang salamat inyong tanan. O salamatan namong kakupod si Igsoon Jonathan Vitalcorin sa imong pakikulong kung unsa ang ilahang mga responsibilidad ni Himoon. Daghang salamat po sa atong officiating minister sa ilang paghiusa pinagi sa pagkasal o sa ilahang mga lagda. Karon mga igsoon, atong tapuson kini programa pinagi sa atong pag-awit sa numero 132. Pero naipahinom ito mga igsoon, pag human sa awit, dili lang nato ang proof ng minyo na sila. Kaya ang marriage contract ato manghipuson taguan. Pero ang hulagway, kanang pagpa-picture na agi sa bumbong. So human sa awit, magpa-picture ka. Nakiton ko ka mo sa pagtindog, agi sa pag-awit sa niklog awit, numero 132. Kita karon nahikusa na. Picture taking ni pwede na tayo mag-likod. Excited kayo. Of course, ang unang magpa-picture din mao ang atong groom and bride.
Dito lang siguro parang interest customer. Pwede mo nyo i-gamit ito. Ito ba na ito? Ayo, gugun. Ayan. Sige, dito na pa.